Pasado alas 2 kagahapon sa hapon, Setyembre 16, 2024, nadakpan sa mga pulis sa Buhangin Police Station 5 ang purchaser nga si alias June, 49 anyos ug kauban niining leadman sa construction nga si alias Arman, 36 anyos. Kini human magbaligya og gituohang shabu ngadto sa pulis sa Balete Road Northcrest Subdivision, Barangay Buhangin, Davao City. Mobalor tanan sa 63,240 pesos sa gituohang shabu ang nakuha sa mga pulis ug apil sa gikumpiska ang motorsiklo nga gigamit sa mga suspetsado sa illegal nga transaksyon. Nadakpan sab sa bypass operation sa kapulisan sa Bahada Police Station 18 ang usa ka alias Soysoy, 39 anyos, taga Purok 5A, Isla Verde, Barangay 23C, Davao City. Gihimo ang drug bypass operation bandang alas 12:42 kaganihang kaadlawon, Setyembre 17. Subay sa report sa kapulisan, mobalor tanan sa 38,760 pesos sa gituohang shabu ang napalit ug nasignit sa mga pulis. Nangapriso na ang mga suspetsado nga magatubang sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!